Hahay, kalaay. Kung agad ko kalaki gabi, kidlaw na labak ko. Oy, Brenda! Ngano na ginuktok man ka? Naday, kinsabay dili maginuktok nga. O mo kalaki gabi eh. Bisan ikaw, maginuktok ka dyan kaday kay di magkakalaki. Na, Brenda. Dili gajud na ho na mahitabo na way lucky. Daghan gajoy magukod na ho. Madyo pa kalinda, kay daghan pa'y mudawat ni mulaki. Ako wa gadyoy, mudawat na ho, bisan unsaon pa na ho pasiksi. Naday, wa gajoy mo duol ni mo lucky kay tanawaray mong lawas o bidli kaayo. Bahala og murag bigli og lawas day, basta dili ka priyas nimo nga murag kag naog sa gukso. Bahalag na ako sa buksok at least gwapa. Di pareha nimo butakal og lawas. Ako pa nimo day mag-diet ka kay nasubraan na ka sa kabutakal. Na lagi day ang pagpanambok na ho. Tanawad day, mura na kong butakal, tanaw nga ko dyan, tako na, mura na buntis. Ano siya di sikreto day para magniwang? Ayaw sige pa nagpanday kay ang COVID, alam mo na. Ang sikreto anak ni mo day, mag-exercise ka kada adlaw para mo niwang ng imong lawas, dubawis-bawisin ng imong kaon. Di maglaog-laog ka. Lagi day, kinanglan ako magbawas-bawas ang kaon day. Ay, ang sikreto day ana, mag-exercise kada buntag. Gadyo day, nana ng mga sexy, kada adlaw mag-exercise. Amo ba day? O gadyo day, exercise gadyo everyday para magniwang ng imong lawas. Para daghan puy mugukod nimo laki. Lagi day, mag-exercise na ko kada adlaw day. Kay aron daghan ng manggukod na mga laki. Kay gidlaw na baya kog laki day. Ilang naggadyo day kag laki day? Kadyod day. Nakoy kaila si Bruce Lee. Ala day, tagadisa mo na siya day, paila-ila ko. Silingan na nana day. Mao ba? Tara day. Atoon? O ato-atoon day, karon dayon. Tara Tak. Ay! lagi dito day. Mao ba day? Tato-atoon day. Day! Talawan ni kilo. Kunin di ko bi. Sige day, ipaila-ila ko day, kaya gusto ko na to day. Ako kaayo day. Dili day. Upo ra ta diri ko. Sige day, kaya di na manglii day, ni Bruce Lee. Mo gawas mo na sa jatad taon. Ang mao ba day? Ato lang mga batan diri day. Mo lagi paabot ra ta diri day. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na Kamatso pa niya day. Lagi day. Gatas pag yung ilong ka nang naitaliwti yung ilong day. sa akin. Napakasakit na marin. Gwapo ba ni Bruce Lee day oy? Siya, arang matsuha bag yun niya. Lagi day tan-aw ra dyan ang shape sa jang lawas arang kasabi. Na ayaw mo na sa akin. Tan-aw pagkilay ni Ja ang baga. Hati at kirot. Tambok pa napay abs. Ang dulot sa aking damdamin. Day, anong nahilom naman ka dira? Giutgan mo kud day kay gwapo mo gud siya kaayod day. Nay kahilis ba nimo? Nga bayot man ka? Ambot day oy kay basta gigwapuhan ako niya kaayod day. Na, sige na. Tunata. Tara day. Tara na. Day, nangayahay na siya brief day. Sige na. Ato nang kawato ng brief pa. Sige, kay unja ato ng kawaton day ang brief niya. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Kalami ba si brief? Oy, unja na lamang day kawaton na tuig jang brief day kay unja ni naglakaw niya day. Oh, sige day. Tanaw sa kasi ang lawas day kay arang ka matsu kaayod day.
Tara na, day. Ato nang kawato ng ang iyang brief, day. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ayos sa. Ka-excited si ini mo. Taod-taod na. Kaya ba sinapan na sa O, sige, day. Kalami ba, day, siya mga brief, day? Uy, Kaya mo rin Day. nawanan, day. ato nang kawato ng iyang brief, day. Kay wa na siya, day. Tara ni day. Tara. Tara, day. Ato nang kawato ng brief, day. Ako nang duwa, day, ha, kini. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Kamot ba yung iyang brief, day? Uy, Tara day, dito ta na ito ni simut-simuton kasi masakpan ta. tara, day. Tara day. Day, kay diri ta magkuhan, day. At simuto ng iyang brief, day. Kamot ba, uy? Ba, oy. Kalami ba, day, sa iyang brief, day? Nga bagong hinubuan. Kahubot tayong dugat, day. Maupid. Kalami ba, day, uy? Nga nauntas Bruce Lee, tinuod unta ni nga kuan si Bruce Lee no kaning atong gisimupo. Day, magdamog ko gadget ko anin kagabi. Nalabaw ko day. Magdamog ko jud kong Bruce Lee kay kini jang brief adu ning taguan ba day. Oo, nangid day. Anin Souvenir na ho ni. Ako ni taguan sa bag day. Bisag pila ka to inilabahan day kay arang ka lami ka jud. Asa walang bread? Kinsa lang nga diri ang bread? Kamot ba day uy jang brief di makabuo. O hayop sa ganda, o hayop sa ganda. Kamot ba day uy mura man tag naglupad sa hangin na ni tugod sa kahumot. day. Uy, amo na bread? Umbe. Ay, kalami bang Bruce Lee. Paglawas Kalami bang lawas si Bruce Lee? Unsa mo diri? Ako ning dato sa ambayo. Ahon dalunis bahay. Sa gabi eh. Unsa man eh? Ali diri Bruce Lee, kalami ka maglawas. Baka in love magaglawas Bruce Lee. Bruce Lee day. Ahon Bruce Lee. Gan bro. Ako ni. Ali dire bro. Diri Bruce. Ako na bro. Ako na ka Bruce.